andam ni Marlon Tapales mura magnihaon sa estilo ni Inoue, no? Gikan sa first round hangtod sa 10th round ay nakita nako murag wa gyud tanang departamento gikontrolar gayud ni Inoue. Sa ato pa wa day kinahanglan wa dili kinahanglan rematch kay convincing ang kadaogan ni Inoue. Again, Papa Jun? Walay dili kinahanglan ang rematch ani kay convincing ang kadaogan ni Inoue. Well, actually sa ilasang kuan sa ilasang nga kontrata why rematch clause nga nabutang, no? Sa ato pa kumpiyansa kayo ang kampo ni Inoue kay normally good kun sa boxing good normally ang kanang yung dunay mga dagkog pangan, mga champion moy mo demand o moy i-appeal dito sa ang rematch clause kay simbako og madisgrasya sila maka-rematch na yun, magamit nila ang rematch. Pero sa ning sitwasyon murag kumpiyansa kayo ang kampo ni Inoue nga di gyud nila di gyud makadaog si Tapales nila. So why rematch clause? Siguro og simbakog na disgrasya pa si Inoue ni Tapales, si Tapales niya depende na ng Tapales kung mo-rematch pa siya o di. So, ang rematch clause is totally closed na gyud niya. Meaning, gayon kay knock-out man na dili man sad kumbinsido kayo ang fight, no? Dili man sad mura magyud it was a lopsided win by Inoue. So, nothing to get a rematch again. Kaniya karon Sir John